Sa Mandaue City, pipila ka mga residente o establishmento misugod na pagpreparar alang sa traslasyon o pagbalhin sa imahin sa balaang bata. Laing ruta na usab ang subayon karong tuiga. Ang report ni Nico Serino. Tulo ka adlaw sa dili pa ang traslasyon o pagbalhin sa mga imahen, pipila ka mga establishmento sa AS Fortuna, Mandaue City misugod na sa pagpang-decorate. Doon na mga banderita o mga flaglets nga kolor puwa o gold susama sa biste ni Senyor Santo Niño. Karong tuiga, ang ruta sa may AS Fortuna na ang subayon sa pagdala sa mga imahen sa balaang bata o birhen sa Guadalupe. Gihanay na sa kapulisan o sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue ang security o traffic plan sa maong kalihukan. Misaad ang team nga dili ra kaayo dugay ang road closure aron dili sab kaayo maapektuhan ang trapiko. Security, no? And also the kanang is to avoid or minimize kanang pagka-stack up sa mga commuters. Almost 4 hours that could cause conditions of traffic before last 2 years. Right now, nanay ko sa mga napabali kayo kanto ng mga Naandam na sab ang traffic plan sa laing hugna sa traslasyon gikan sa Mandaue paingon sa Lapu-Lapu City tungang gabii sa Sabado. Gipahibaw sa mga opisyales nga sirado ang first bridge gikan sa alas 10 sa gabii sa Biyernes hangtod alauna sa kadlawon sa Sabado o gikan alas 5 hangtod sa alas 8 sa buntag atol na gyud sa fluvial procession. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.